daigdig, uray na sa langit. Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Maana o usab kanimo. Mga igsuon, karong adlaw atong gisaulog ang paghalad didto sa templo kang Santa Maria, ang hinahan sa atong Ginoo. Busa maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog ni Santos nga misa. Ikaw ang gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan ta kita sa Dios nga magahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo, itugot ka namo nga nagpasidungog sa kaagi nga mahimayaon sa mahal nga Birheng Maria, nga tungod sa iyang pangamayan usab kami nga modawat sa imong kinabuhi ug gugma gikan sa kapuno sa imong grasya. Kini among gipangayo pinaagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Sakaria. Pag-awit ug pagsadya, o Sion, anak nga babayi, tan-awa, moabot ako aron pagpuyo taliwala kanimo. Nag-ingon ang Ginoo. Daghang mga nasod mutipon sa Ginoo ni adtong adlawa, ug mahimo silang iyang lungsod, ug magpuyo siya taliwala kanila, ug masayod kamo, nga ang Ginoo sa kagahuman, mipadala kanako, ngadto kaninyo. Ang Ginoo manag-iya sa Huda nga iyang bahin, diha sa balaan nga yuta, ug pilion niya pag-usab ang Jerusalem. Hilom, tibuok katawhan, diha sa atubangan sa Ginoo, kay mubangon siya, gikan sa balaang puloy-anan niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang makagagahong naghimog dagkong mga butang, dinhi kanako, ug santos ang iyang ngalan. Ang makagagahom naghimog dagkong mga butang dinhi kanako, ug santos ang iyang ngalan. Si Maria miingon, nagasangyaw ako sa kadako sa Ginoo, ug ang akong espiritu nalipay diha sa Dios nga akong manunubos. Ang makagagahom naghimog dagkong mga butang dinhi kanako, ug santos ang iyang ngalan. Kay nanumbaling man siya pagtanaw sa iyang ulipon, diha sa iyang kaubos, ang tanang kaliwat magtawag kanako nga bulahan. Ang Dios nga makagagahom naghimog dagkong mga butang dinhi kanako, santos ang iyang ngalan. Ang makagagahom naghimog dagkong mga butang dinhi kanako, ug santos ang iyang ngalan. Ang iyang kaluoy gikan sa katuigan, ngadto sa katuigan. Kanila ngan mahadlukon kaniya, nagpakita siya gahom sa iyang bukton, iyang gilibog ang mapahitason, diha sa ilang huna-huna.
Ang makagagahom naghimog dagkong mga butang dinhi kanako, ug santos ang iyang ngalan. Gipukan niya ang gamhanan gikan sa ilang mga trono, ug gibayaw niya ang mapaubsanon ngadto sa kahitasan. Ang gigutom gibuhong niya sa tanang mga kaayuhan. Samtang ang adunahan gihinginlan niya nga walay dala. Ang makagagahom naghimog dagkong mga butang dinhi kanako, ug santos ang iyang ngalan. Gipabarug niya si Israel nga iyang sulugoon, kay nahinumdum siya sa iyang kaluoy, ingon sa iyang gisaad sa atong mga katigulangan, kang Abraham ug sa iyang kaliwat hangtod sa kahangturan. Ang makagagahom naghimog dagkong mga butang dinhi kanako, ug santos ang iyang ngalan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaka ninyo, Manausap kanimo. kinutlog ikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Samtang nakigsulti pa si Jesus ngadto sa katawhan, miabot ang iyang inahan ug ang igsuong lalaki. Nagtindog sila didto sa gawas ug buot makigsulti kaniya. Unya usa sa mga tao didto miingon kaniya, ang imong inahan ug ang mga igsuon atua sa gawas ug buot sila makigsulti kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong mga igsuon. Unya gitudlo niya ang iyang mga tinun-an ug miingon, tan-awa, kini sila mao ang akong inahan ug ang akong mga igsuon, kaya nagbuhat sa gisugo sa akong amahan nga tuas sa langit, mao ang akong inahan ug mga igsuon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, karong adlaw atong gisaulog ang memorial sa presentasyon sa templo sa atong halangdong inahan nga si Santa Maria. Kini nga pagsaulog, nagpahinumdom kanato sa usa ka labing yano apan lawom nga kamatuoran. Nakita iya sa Ginoo. Kay sumala sa tradisyon, si Maria bisan bata pa, gani baby pa lang. Gihalad na nila San Joaquin ug ni Santa Ana ngadto sa Ginoo. Gidala siya sa templo, dili tungod kay nakasabot na siya sa iyang misyon. Apan tungod kay ang iyang kinabuhi, ang iyang kaugmaon, o ang tibuok niya na kinabuhi, gisalig ngadto sa Dios. Gitudlo kanato nga adunay tulo ka nindot nga leksyon. Gani na tulo ka importanteng mga leksyon na ato ang pwede mapamalandungan. Una, ang Dios makasugod og dakong butang, pinaagi sa gagmay. Si Maria bata pa kaayo sa dihang gihalad siya sa templo. Wala pa siya makaingon og oo o fiat sa Anghel Gabriel nga mipakita kaniya during that time sa Annunciation. Apan nagsugod na ang Dios og lihok sa iyang kinabuhi. Sa atong kinabuhi usab, ang Dios kasagaran magsugod sa mga yano, atong mga gagmayng pag-ampo, hilom nga sakripisyo, gani ang atong pagtabang sa atong isig katawo. Walay usik nga buhat kung kini atong ihalad ngadto sa Ginoo.
O kaduha, ang kinabuhi nga gihalad sa Dios mahimong panalangin sa uban. Ang kinabuhi ni Maria nga gipiyal sa Dios nahimong dako kaayong panalangin sa tibuok kalibutan. Kung atong ihalad sa Dios ang atong kinabuhi, ang atong oras, trabaho, pamilya, kasakit ug kalipay, ang Dios mulihok, mupadayag sa iyang grasya. Gamiton sa Dios ang atong pasensya, ang atong pagpasaylo, ang atong pagpangalagad, bisan ang atong hilom nga pag-antos, aron makahatag og kaayuhan sa uban, sama sa presensya ni Santa Maria, na kanunay sa hilom naa sa kiliran ni Jesus. Gani sa atong ebanghelyo karon mo maning panaway sa mga laing sekta. Kay naghuna-huna sila na kining maong ebanghelyo usa kini ka rejection ni Santa Maria sa iyang anak nga si Jesus. Apan sa atong pagtuo, ang panudlo sa simbahan, kining maong ebanghelyo is not the rejection of Mary, but it is the affirmation of the motherhood of Mary. Kay matud pa ni Jesus, ingon siya sa ebanghelyo, ang nagtuman sa sugo sa Ginoo, mao ang akong inahan ug akong mga igsuon. Ug nasayod kita sa tibuok kinabuhi ni Santa Maria. Siya gayud nagatuman sa sugo sa Dios. Her fiat na nahimog posible na natawo ang Mesiyas dinhi sa kalibutan. O katulo, ang pag-ingon og oo, fiat, sa Dios dili lang usa ka higayon. Dili lang sa pagpasabot sa anghel nga niingon si Maria na oo, sulugoon ako sa Dios. Matuman ang imong gisugo, sumala sa imong pulong. Kay ang iyang oo, nagsugod pas daan, gikan pa sa iyang pagkabata, ug nagpadayon matag adlaw, sa kalipay, kahadlok, kasakit, ug paglaom. Gani kung nakamatikod ka mo sa pag-ampo sa Santos nga Rosaryo, adunay mga misteryo sa kinabuhi ni Kristo. Kalipay, kasubo, himaya, ug kahayag. And maskin sa mga malipayon, kasakit ug himaya, si Santa Maria naa kanunay. It was not an easy journey. Nasayod kita na dili sayon ang giagian ni Santa Maria. Apan nagpabilin siyang ligon. Gani masaligon sa Ginoo. Maskin sa iyang atubangan, gilutos o gipatay ang iyang anak. Gilansang sa krus. How painful it is for a mother seeing your child dying in front of you, suffering, being nailed on the cross. But Mary's faith is firm. Wala na sinag o wala na tinag. Gani ang iyang pagtuon, nagpabiling ligon. Busa mga igsuon, matag adlaw usab. Muatubang kita sa Ginoo og miingon, Ginoo, ania ako. Akong gihatag pag-usab ang akong kinabuhi karong adlaw. Sa kalipay man, sa kasakit man, sa himaya man. O unsa man ang akong kasinatian. Busa mga igsuon, samtang atong gipadayon samtang kita na malandong sa paghalad ni Maria karong adlaw. Ato usab nga ihalad sa Ginoo ang atong pamilya, ang atong trabaho, ang atong kahadlok, paglaom, kaluya ug atong mga plano. Ihatag nato tanan ngadto sa Ginoo. Uban sa pagsalig nga sama sa pagsalig ni Santa Maria. Ug unta ang atong gagmay nga oo. Ang atong kaugalingong fiat. Magmatag adlaw mahimong agianan sa grasya sa Dios ngadto sa uban. Hinaot paunta.
Karong adlawan ni ining atong pagsaulog sa paghalad sa mahal nga Birheng Maria, hangyoon tang amahan nga iya ihatag kanato ang pagkamanggihatagon sa kasing-kasing diha sa atong paghalad sa atong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Sa matag pangamuyo moingon kita, Ginoong himoa kami nga mahisama ni Maria among inahan. Ginoo, himoa kami nga mahisama ni Maria among inahan. Nga ang simbahan muhalad sa angay nga halad ngadto sa Ginoo sa pagpangalagad sa mga kalalakinhan ug kababayenhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himoa kami nga mahisama ni Maria among inahan. Nga ang tanan nga mituo kang Kristo, maminaw sa tingog sa Dios nga nagatawag sa matag usa ngadto sa pagkabalaan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himoa kami nga mahisama ni Maria among inahan. Nga ang panag-ingnan ni Maria musanag diha sa kinabuhi sa mga konsagrado nga mga tao. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himoa kami nga mahisama ni Maria among inahan. Nga ang presensya ni Kristo mabati unta sa mga masakiton ug sa mga nag-antos pinaagi sa atong makahupay nga presensya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himoa kami nga mahisama ni Maria among inahan. Nga ang mga nangamatay muhalad og takos nga sakripisyo pinaagi sa atong dalaygong kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himoa kami nga mahisama ni Maria among inahan. Ginoo, itugot nga kami sa makang Maria moingon nga oo sa imong kabubuton ug tumanon kini diha sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Nagahalad kami kanimo Ginoo ning santos nga misa, santos nga sakripisyo, ang among kasing-kasing, ang among kinabuhi, ug ang mga kalipay ug mga kasakit ihalad karon. Ikaw among halaran, ikaw among awitan, sa lumas sa pagdayi, sa imong kagahuman, ang imong paghigugma, ang among gilakuman, nga magdala ka namo sa tunhay kalipay sa kalangitan. Wala kami mahimo kung wala ikaw, ang among panlimbasong kahit lang mahanap. Ayaw kami pasagdi, mahigugmaong Ginoo, ang among mga kasa dawat agpahala, ug ang tanang katawhan dan sa giharian, arong tanang binuhat may kahiusahan. Mga igsuon, pagampo kamo aron nako sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan magahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ang pagkatao sa imong bugtong anak makatabang unta kanamo. Ang natawo gikan sa Birhen nga wala makakubos, hinunua nakasanto sa tibuok nga katungganan sa inahan, sa pagluwas niya namo sa among mga kasalanan, maghimo unta nga makapahimuot kanimo ang among mga gasa, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay mga gahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magadayeg kami sa mga kahibulungan sa imong grasya diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumana ni Maria kanunayng birhen, mo'y dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo. Diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan, ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban, sa imong pagsudong sa kamapaubsano ni Maria imong alagad. Imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan, nga mao si Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos nining magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga yula alang kaninyo ug alang sa daghang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayan ng pagabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Romulo among obispo, George ang kabulig nga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles,
ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo mga gahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Atay kami sa kalinaw nining panahona, anong tinabangan sa imong kaluoy mahalik ay kami kanunay sa sala, o mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatahi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ipakita tang timaan sa tumpanag inigsunay. Cordero sa Diyos, nga nagawata sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawata sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawata sa mga sala sa kalibutan, at agi kami sa kalinaw. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Hesus, ang atong kapahawan, atong kaluwasan, ang buhin mo sa iyang dugo. Mabuhi siya sa tayon, magawit ta, maglipay, maghiusa sa pagsaulo, taniining Eucharistia, nagatikop taning talas sa gugma, sa kakatawhan naghiusa, upan ni Maria, magawit ta, maglipay, maghiusa sa pagsaulo, taniining Eucharistia, nagatikop taning talas sa gugma, sa kakatawhan naghiusa, upan ni Maria. Spiritual Communion. Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love that I may never again be separated from you. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langit nun nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog, paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimuon ta pag-alagad kanimo sa angay, sa mga misteryo sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga pahibalo, palihog mang lingkod. Alang kanatong tanan nga parishioner ni San Jose, ang Stella Hizon Road, St. Joseph Road, temporaryo nga isirado sa alas 10 sa gabi, karong Nobyembre 22, Sabado, hangtod sa alas 11 sa buntag, Domingo, Nobyembre 23, 2025. Ang pagsirado tungod sa pagbutang sa makinarya alang sa Pampanga New 69 kV Lines Project. Alang sa mga parokyano nga mosimba ug banpang mga kalihukan sa simbahan niining mga taknaa, ang Doña Pilar Road ug Imperial Road abri ug mahimong alternatibong rota. Kami nang hinaot sa inyong pagsabot ug kooperasyon alang sa hapsay nga pagbiyahe sa paggahin ug dugang panahon sa inyong pag-anhi sa simbahan. Daghang salamat. Palihog manindog. Ang Ginoo manaka ninyo, Manaw usab kanimo. ug manalangin kaninyo mga gahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Natapos ng santos nga misa, lakaw ka magdadang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.
O Sacrament most holy, O Sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. spiritual communion. I wish, Lord, to receive you with the same purity, humility, and devotion with which your Holy Mother received you, with the spirit and fervor of the saints. O salutaris hostia, Virgini Panis hostio, bella premor hostilia, darovor fer auxilio, onitrinoque Domino, sit sempiterna gloria, que vita si